Nganong nagkajutay naman ni akong lumboy dire? Niaging adlaw, daghan pa mga ito dire. Kinsa sa kay sig panguha dinhi sa? Daghan kay bunga sa lang durog lumboy. Manguha ta na. Hoy, mas maayo pa. Luboy na lang kay nidaghan ka mungga diri sa tuwa nya. Adto pa tala durog. Layo kito eh. Luboy na lang nya. Ato tunuan ka munggay ba? May pakan na, mas maayo pa. Mangga lang bay. Nanguha ta na. Lumboy lang kay dulgis tanan. Adto mo mas layo noon. Tara. Daghanan ako, daghanan ako. Manguha ko ini, daghanan ko ini. Daghanan, pasok mago na. Daghanan. Daghanan, umuwi na dulgis daw sa. Daghanan, Hoy, ako na. Karos el lumboy na duro ah. Daghanan, bita lumboy na duro sa. Hoy! Ngano sige mo kuhag lumboy diha? Lah, nay tao do ah. Ito nay tao na. Lah, na. Na, Iya na, iya. iya. Atay na. Tapos na. Na, na, uy. Magmao ko tag buhanga ko. Wala na nangid. Ito tao. Ay, kunyo, biya ito kini sa isda. Sa giyo diri dyan ko no. Hala ka di. Hala ka day. Hoy, kamo rin ang nguha diha. Bantog ra na nga jutay bunga akong lumboy. Kamo sig panguha diha kaya kuha na diha. Mao na tag iya. Kagamay ana. Kita tulo ta kabot. Mao na tag iya. Kasarang ka kana ko noy. Unsay di ka sarang? Wa mo kabaw na ako nga ako ang master sa karate. Amay karate. Nagbuwang ang ate ko yoy. Ay, sikot di unday ni sila mahadlok og karate. Hala! Hala! Daghan kog anak, dako kong problema. Sige lang kabuntis ang akong asawa. Palit ko kondom, puwerte.